Yaris ko ya kung makaw nga kinumpra. Ay mana lang. Maka ginansan gamay ani. Na makaraon man sa mga ginansya. Alag dinutangon sa mga silingan sayo pagani mangutang kastilan. Kaya balalim mo mangumpra ta nya utangon ta. Trabang kapuya mahal pag plate eh. Kastilan. Hindi na agwanta lang tayong negosyo gamay. Paabot tanig ay mga customer. Kani kinakatukon na tindahan si Mang Kiting palitan ko nig ayos ni. To. Ayo. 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 Sus, ino ko. Ano po na nga ibuntag sa'yo? Mangutang na po ni. Balik na gani siya balik-balik sa tindahan. Mangutang ra. Ayo. Kasi may ato. Namoy ber. Nawala ra ba dong? Kokol na dia. Nah, samot dong. Wala dyan may anak ng imong ipangita dong. Pipsikol na. Wala. Wala may anak ng ipangita lagi mo dong. Wala mo na. Kubra kol, basing na mo dia kol. Wala lagi may anak ng ipangita lagi dong. Diba na kung gusto ka? Banakon? Bugnaw man ka na. Matay dong. Ganin na radyo ko ni mo naglagot dong. Anong sige man kagpangita ang ilimnon nga bugnaw nga wala man mirip. Astilan ba tayo posilon tamang karon ba? Naraba ko ra light diri ah. Ay wala man day mirip. Day nga nung karon pa man kanaingon. Ay sama ako abi. Ay yati kang bata ka. Ingnan kag wala mirip mangita no kag guys. Paglot ya. Paglot ya. Naraba ko ang light. Nara di ako butang. Man. Nagkuha namin ng garmalite noon. Sikol, ato na ukol. Dagan kayong bata ka. Buntag sa'yo, imo kong gisungog, kabalong mapakoy halin, puros lang utang. Astilan ni bataan ni magsamok-samok pagyud ka. Sama nga nawag. Kinsa ka na? Kung din asawa ni. Hello? Oh, na ko di sa kabuyuan. Nawi ko di stulay yun. Hunong ko. Hunawag mo ka. Oh, sabi, rasa deron dahil nga. Atay na itong pantay. Sige raman taghatag painit niya. Hinay kayong agi. May kwarta din eh. Kung pitata din yung puro na papel ang sunod. Sige. Lata lang ko kay. Ngita kong diskarte doon eh. Tay, asa kong kitag pamainit. Ani. Yan, lata ko. Mana ka ron. Swerte. Takong may tindahan di si Mang Kiting dayo. Naipan. Diri. Subhan tanong tindahanan. Ang kwarta. Saan ka nagkabot ng motor? Yo! Pre! Ikaw din na pre? Astilan. Saan na pre? Mabutan ka na. Ibutang na pre. Ay, good no? Katiom na si mga pre. Ano namang isamok-samok niyan sa kuwagay na pre? Bulag sa'yo pa? Sa pre, ako na ibutang sa pre. Oh, sige pre. Ibutang na pre kay mate. Gusto niyo makalimot ka. Imo na makablit. Ara bala sa kuha nagatubang ng buka. Oh, lain pa na to pre. Sa tuyo na to pre. Di, kuha na good pre. Nakalinggat ko ba? Ano na naman ka ni? Nakapit na po ko. Lagi pre. Nakakapital man gamay pre. Nakatinahan ko gamay. Oh, sige pre. Murot akong tuyo pre. Ni hapit tagit ko si mga baki. Nya, dito sa ko dito. Oh no! Sawa dito. Init ba? Ma'am, dito kong tuyo dire ka. Kiting. Stila. Oh, imbalik mo na ka pre. Kuan pre ba? Karon pa ko kainom dumagisugo mo ko sa asawa dai. Timpa init dai kung panday ay. Diri na lang siguro ko mamili pre. Diri na lang ko mapalit pre. Ah, sige pre. Pili lang na pre kay parang mahalin ang jud ko ani pre kay ganina gisapat ko ganina pre. Tagpila kay balot ani pre? 30 ang balot na pre. Sige pre. Ayo pre. Sakto kay pa mainit pre ba kay 15 to kabuka kong panday pre. 15. Astilan. Napa kay kuan pre? Napa kay bulpin og papel baligya na pre? Na pre. Na? Na. Sakto kay pre. Sige na pre, total na ni pre. Pinangin tanan pre. Ah, bida pre atong tanawon pre ha para kuan. Tanaw na tarong.
1, 2, 3, 4, 5. 5 kabalot. Atong totalon pre. 5 times 30 equals 150. 150 pre. 150 na tanan pre. Oh, 150 na pre. Sige pre. Ano pre? Dito na ako mangita ani pampabugnaw pre. Nya pre. Ilista lang ang kuan pre 140 pre. Jis datanan na ko jis. Jesus Ginoo ko. Gilista raman day ang 140 gidata ang 10 pesos katunga raman pud ang katunga ang gidata 10 pesos pa gid. Malasa na ako ning adlaw ay. Ay pa manira ko ani. Kasi sige ra nag-utang. Still mo lang yung nabili na akong mga tinda na puros utang sus wala na gid hawan ni gayo mo na nabili oh 5 kabalot. Still May bagong tindahan sa marketing dada oh. Ako ni aniyon mangutang ko. Sakto. Aniyon ni. Yo, pre. Yo. Pre. Oy pre, na malagya pre. Siya to pre. Kuan pre baka na kay bagong tindahan dai pre. Lagi pre, naalagi pre. Kapital pag ginagmay pre. May na lang pre, buhi ba? Hindi ay pre. Kuan pre baka na pwede mangutang pre. Matay pre. Utang na po pre, ganina pre. Utang na po. Napoy na ngutang ganyan buntag sa'yo. Palagot ko pre. Matay hapit na ako tiggo ko. Kuan pre ba? Ay hapit ako po sila pre ba? Nga karon mangutang na po ka. Astilan. Pautang lang ko tada pre, mura magtagdi ka ila eh. Unsa naman taong ka, mura magkag pautang ako tagon. Oh sige pre. Hala pangutang unsa may mga taon pre? Tagay ko dag kuan pre kana is pre. Nang 3CB ba? Kabok pre mangutangon pre. Kanang kuan pre, kanang upat ka box pre. Upat ka box pre? Matay. Kuan ako ginansya na pre. Sige na god pre, kanang upat ka box ang utangan pre, aron di na ko masig balik-balik diri ba. Hala sige pre, pagulat pre akong kuan pre. Oh, harap pre oh. Hala. Daobi na imong simod pre. Ha? Dili makapatakon ako. Salamat kay pre ha pre. Pastilan. Ato na ko. Pastilan. Pagka di malas nga adlaw ron, naporso utang akong tindahan. Pastilan, mga kumpare mangod ba dili takabalibad. Karon kay mingaw na balikan ko ning utang ng kiting. Ayo. Oh, nanapog ka sa bituin mo. Papalit ako guys, cool be. Naanapog ka na mong ice. Ala, sige, pagulat akong paon.